Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 21 sa bulan sa Marso tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 16. Human niini miadto si Jesus sa Jerusalem alang sa usa ka kasaulugan sa mga Hudyo. Didto sa Jerusalem, duol sa ganghaan nga giganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag og Betsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 ka pasilunganan, diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakul, mga paralitiko. Ug didto'y tao nga nasakit sulod sa 38 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto ug nasayra ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutanan niya ang tao, "Gusto ka bang mamaayo?" Ang masakiton mitubag, "Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kun ang tubig makutaw na, ug samtang manlimbasog ako pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto." Si Jesus mingon kaniya, "Tindog, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw." Ug diha-diha naayo siya ug gidala niya ang iyang gihigdaan og milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapakulay. Busa giingnan sa mga Hudyo ang tawo nga naayo. Adlawng igpapakulay karon ug supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, "Giingnan ako sa tawo nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw." Sila nangutana kaniya, "Kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan og sa paglakaw?" Apan ang tao nga naayo wala makaila kun kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tao nga diha ni adtong dapita. Human kini mahitabo, hitagbuan ni Jesus ang tao didto sa templo ug miingon si Jesus kaniya, "Tan-awa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo." Unya milakaw ang tao ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudyo nga si Jesus di ay mao'y nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudyo sa paglutos kang Jesus, ay giayo man niya ang tao sa adlaw igpapakulay. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami, Ginoo, sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himua kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himua kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay, ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan,
among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.